Hello guys, welcome to my vlog. Ah, sa kasamtangan ni gayon mga guys, sa kadugay-dugay na tong biyahe, nakauli na jud ta. Ano ta diri sa Quezon, Bukidnon. Kini nga dala na mga guys, gikan ni diri mga 18 kilometer siguro. Abot na ta sa tiilan sa gitawag na tong overview. Muling dala na nga kuan daghang po mga disgrasya po diri mga guys. Isang pa man mga guys sa kuan nang kalisod, pero sa gihapon nagapadayon ta sa atong trabaho ingon man atong buhay. Dako pud pasalamat mga guys nga masin pa man sa kabugat sa atong karga. Nagkamot ta nga mahuman ang atong diri. Karon tawhay na kayo ni guys, medyo hayahay na kay pauli na. Natay karga, ato na lang karga diha, mga return na lang sa customer. Ano na lang na atong karga mga guys. Kanya mabot ta ni budiga mga guys, ato ni check up atong sakyanan kay medyo na gibati. Digid ani mga guys. Wala nagpantay kay nahilis. Kanya ato pong liliw ng power ani mga guys sa kwan lining kay murag nahilis yata kay maibawan man na nato isip isa ka driver kung ani atong gidala nga truck o okay ba o nga ato na lang nang i-check mga guys para makasiguro pud ta kay wala ta kabalo unsay sunod nga schedule nga biyaya ni kung dili ta ma south o north ta o di ba Surigao. Pagkadayon sunod semana balik na punta diri ay nagsunod pud sa amo ang gitawag na to kini nga hinti karon nga nag-booking pauli na pud sila para mag-report kami pauli na mi it this ka mga guys. Akon ta tong ilapos gabi mga guys, pero dili jud siya makaya kay ang atong mata kahagbungon. Nya mo nay pagaingnon nila nga ang lawas ang kapital kinahanglan tagpahulay. Kasi pag kadiyot lang abot ta sa Puerto gabi mga guys, mga kung di ko masayop mga alas 10 na to kay alas 7 sa Iligan pa ta sa Tubod pa ta sa city. Ayun Iligan ta alas 8 kay nag-standby ta kadali dito sa Tubod kay nagluto tag panihapon para naapod tayo makaon. Nadugayan pud tag uli. Bahala na basta nalay kaunon. Kay importante man pud na sa lawas sa tao mga guys ang kining pagkaon. Kinahanglan ta magluto daplin sa garsada. Dili lang sa truck na muntay dada nga gitawag na tong kining kuan diha portable nga silin nga makantulo-to jud ni mga guys. Kasi pag naarami sa daplin sa kalsada nga kapamalit ra pud tag kining tubig para na pud magamit unya ang atong kuan diha water break na tangke na puno-puno pud na amo yun ang ginapunduhan para na pud magamit mga guys sa kay kinahanglan nato ang tubig o nga pinapunduhan na siya mga guys nga napod ni tubig nga pang inom po dire na kuha na muna nga palitan po na mo para wala ikuan ay hasol kung uhaw ka inom lang ka din na ka magpalit-palit nga budget po siya mga guys dire nga side mga guys mura ay kuha na ni siya mga guys mauna na ipaa sa overview kini nga side ay magtangas naman tana magsugod tagpatangas ano yang babawa na mga guys mo na gitawag nila kipulot o kana na itulay na siya paa sa overview gitawag pa sa uban nga tinai daw sa manok. Diri ta magsugod ano mga tao gud nagpuyo diri kung kamo ka guys makapuyo ka mo anang daplin sa kalsada diha. Kaya ako murag bigado ta magpuyo diha mga guys kay
ang ako lang yun, kung naay mag-alburuto nga sakyanan ba, nakagip ta, kung simba ko lang. Kay dili sa tanang panahon mga guys na good ang kining mga sakyanan. Nadyo panahon nga magka paryado pod, paryado ang brake. Pag agi na mo diri mga guys, diri dapita, naani na kuan diri, naay na balintong. Nga sakyanan. Karga kining murag habunoy kining kuan yata to bugas. Itimbog ata kayo, mao nga balintong siya. Dito dapit sa may babaw gamay ana. Kay kini nga dalan mga guys karon ugan ni siya. Pero unyang gabi kay manglusob ang mga dagkong truck diri. Ikaduha karon init. Mao nga bugas siya. Pero masin pa magdagang na disgrasya mga guys. Ito nang tuwa lang nang double amping lang gud. Mao siyang dala na diya mga guys ang medyo nindot man siya mga guys kay 4 lanes pero di lang siya makumpiyansa kay ang atong bandri truck diri murag itulak pong bus na binagbugat tagkarga ang atong napod kinahanglan po siya water brake kay dagan man iputubigan po dito sa babaw mga guys ang dalan kada agi na mo ikan sa marahan so medyo luksungon po dito. Pero okay na siya dire mga guys, kurbada man. Ang nisuda ni mga guys dito dito sa pagtungtong sa babaw. Kaya daw us kayo niya straight. Kaya diyan na sa kurbada mga guys, mabawi naman yung mga kanangguan ang truck. Makaginawa siya ba. Ang dito lang dyan sa babaw kaya daw us magsige magkakusog ang atong truck dito mga guys, ug pasabdaan nimo. Kinahanglan mga ambiya dito kining lugir sausan po na to para dili siya mo buylog maayo sa paglugsong. Kini nga kuan mga guys na kuan patangas pa ni patangas ni siya nga patangas miyan kay paulit naman ta o nga di ta makulbana na nya wala pud tay karga kuan man na siya subida mga kung sakyanan dire kay kuan man nga atong sakyanan dusi man kakambya subida na siya size lang dire katunga sa kambyada ay ang 7 tani ko ano pang ay naman atay gisundan na kana nga sakyanan mga guys kanang gisundan ako gikan pa nagiligan gibe nagduungan ramig tulog sa puerto. Bukat po kayo ang karga na niya di punta makulbana ng truck mga guys kay kanang truck manggulo i-video tinatanan gikan daw na siya kining Sambuanga. Kaduha gwapo po ng unit mga guys, sinaw kayo ng yang unit mga guys, pareha na sa unit sa inyong bukoy puti, gali lang puti lang ng atong unit mga guys, ang iyaha kay pula super grip. Nindot kaya ng unit mga guys po, kanang super grip ay kusgan siya si Binta yan pareha sa tuwang sa kanan mga guys diya ay atong hino kung ang kusugan kining magagad ka sa iyang kusog ang ganing iyaha pwede nimo na mapugos mga guys ang iyahang truck kung na naka-advantage sa iyahang truck mga guys ay gawas nga kusog mo daga na mga guys, turbo pa din na siya. Wapo kayo nagkuhan mga guys, wapo kayo nagbackseat ang kakunan lang po na kay Mubo di pareha sa nga kuha mga guys sa inyong buboy kay masig maglatulago ka sa taas pwede siya bulbo nga pero karon hindi ako nagmurusok ang motor kuha niyahan sa tawaran na ang yang yaltas na po yung mga cover cover ng stainless kung makita ninyo pag kurbada dili hugaw tanaw ng iyahang ligid subida mo yan mga guys piti yung bukata kayo ng karga niya gahapon ganina nagulo na siya lakaw sa kuha pero napas na ito kay ang dinaganan ana tingisura kayo siya dinaganan at yun siya ba kapangsag subida hindi na ako tasan mga guys. Mayroon na ako subscribe, like, and share
and hit the notification bell